Mayong buntag ninyong tanan. Mayong Pasko. Niya, atong, kung asa man gani ka manglingkod karon o magbarog karon, tanawa ang inyong tupad. Ang inyong tupad. Kana. Puhon, pizza 24. Puhon ba? Pizza 24. Kung ang imong tupad, siya lang gihapon. Kung ang imong tupad, siya lang gihapon, tagaig pinaskuhan, ha? O kung gusto mo, sintinggip, ha? Niya, mao man eh, kasagaran, nga kaganiha, nang lili ko sa bintana alas 2:30, diyan ay mga tao. Pagkanaog na ko alas 3:15, puno na ang simbahan. Nakaluoy sa Diyos, si sister naabot na. Niya, kaganiha, untop alas 4, gikanta ni Padre Saki ang opening prayer, nato karong buntaga, unang adlaw sa Misa de Gallo, karong tuiga. Sawa pa ang alas 4, mga -10 or -8 para alas 4, gisugdan og paso. Kay puno naman ang atong simbahanan, apil na ang tuwa sa gawas. So atong nasugdan og sayo-sayo karon ato manginaw ta nga mahuman sa tagsayo niya balik sa taugma, ha? Si Padre Saki si sayo man nagbarog na to niya. Ni sinyasan lang kong nabagtinga, bisag si Padre Puila nagpadung pa. Kay mintas santong ang iyang hinapay, wa pa mabungkag. Padre Saki na. Nalipay ko, atong miyaging adlaw, pagkikita na ko nga, ato-ato ra niya. Pagkakita na ko nga si Padre Saki, nagpatupi. Unya ako bago sa tupi. Niya si Padre Proila no niya na nang patupi. Yung kung ninduta aning Misa de Gallo, ninduta aning Pasko. Usani atong angkonon, hisgot man ang mga pagbasa o pagsaksi sa kaanindot sa gibuhat ni Jesus alang sa atong kaduwasan, sa iyang pagpakatao o pakiguban natong tao, aron pagpadayag sa nindot nga tinguha sa Ginoo nga miangkon natong tanan, miangkon nimo, miangkon natong tanan nga iyang mga pinanggang anak. Tungod niya na matud pa ni Jesus, ayaw lang sandigi pagtuo ang akong gisulti, pero tanawa ang kaanindot sa daghang katawhan gabi saksi sa kaanindot sa iyang buhat. Gilitok na niya ni adto ato nang gibuhi karon. Kay kining Misa de Gallo dili sayon. Salamat kay naapa ang inyong lingkuranan. Kibaw mo daghan kay klase-klase nga lingkuranan basta Misa de Gallo, no? Salamat kay daan na inday bago. Daan. Sus na sa dakong amiga nga ri. Sa baan ra bading bayana, daan ang imong gilingkuran. Daan. Sige. Dako-dako man karon dili na maguba. Salamat sa mga giantos nato, bisan tanawa, bisan ang kabugnaw sa sayong kabuntagon, gibuntog sa kainit sa pagtuo nga imuhang gipaambit aron atong mapahitabo ang pag-usa sa pag-ampo o pagsaulog ni Santos nga Misa, ha? Sa imong paglakaw, sa imong pagmataog sayo, sa imong gibuhat karon, bisan pagduol sa kumpisalan o pagkalawat sa atong Ginoong Hesus ni Santos nga Misa, atong gikalawat sab ang iyang pag-ila sa atong kaugalingon nga iyang pinangga nga anak sa Dios, ug sa usag-usa atong gikalawat ang atong pagkaigsuon sa matag-usa. Kunya atong paningkamot
sa atong pakigigsuon sa matag usa bisan pa man kun may kalisdanan kini, ha? Na diha lang ta kutob kay ugma naraanin duwa. Kung doon na gani mo kalibog sa akong gisulti, pangutanasan sila. Ugma, kung ang imong tupad, maulang gihapon, pahihiyumi. Ngayon kalimot, 24 pohon, pitsa 24, ug maulang gihapon, tagay pinaskuhan. O dili na gani na siya, nga nag-andam ka nagpinaskuhan, ay problema, ari lang ihatag nako.